Majong adlaw na tanan guys. Lupod ni si Ruby Provinciana. So haran ipakita ninyo guys kay nalipay po ko ni nga gitagaan kog ingani na. Salamat ikadto sa ang amiga nga Nadia sa Cebu nga kanang katong nag-deliver sa hang mga juta bitaw nga gi-order ja. Napod man say da guys nga mga bumbil. Kanang jang bumbil nga mga ingani guys tag 200. Kanang mga ingani baka gagma ja. Ug maninda day po guys, mahalin day po sa 200. Ura libo nga 250. So nagseed po daghan guys kay kasi dug na po mamalit maka kwarta pud ta kanang mahalin man dyan ni kay uso man ni ang bibilya ron kani siya Mr. and Mrs. ni pero pa ay na ang kaduga dyan siguro na ni maputi ra ni uban. Kamera kadyo na siyang punuan ng gitugsok guys kay dako inuon dugay kadyo siya mo. Anya ako guys di pa si kadyo yung totally kadyo ko na naadyo kay nalagi murag nanurok sa kalawasan ba nga mga murag kainit siguro ni ja, di ko makatuog guys kay grabing kakatuw ja napirang kagamay guys so na kani mahalin na ni siya 250 pwede ra jud ta mamaligja og kanang kuan itong mga ganahan nga magpa tanom ko magsidog mga ingani kani siya mahalin na ni siya og mga 500 nga ni kadak kay katuhang amiga nga manigja guys ingani kadak guys nga daghang kadto siya buhak 1,000 na ni siya ingani kadak jang maligja 1,000 kay kuan man ni siya kanang wa ko ka say kuan na ni variety wala ko kay say comment lang pud say variety na ni na kag may magkado ni siya og kuan. Diyan ni uban wa pa hapit pa na sa muwak. Jara po ning ipakita ninyo guys kay malagi na wala tay ganap ron kay malagi na napatay pamati. Diyan ka nang uban diha guys na siyang bunsayon kanang siyang padakeun ba. Sige lang na sa butlan para budak agi sa mga punuan. Katong dako dadtud guys. Pwede na to mabunsay to mo dako na ato na nang ibten nato ang punuan. Kay arumahin mo siya ang bonsai. Yan na daghan kadto kog mga gisida ri guys na. Kuan ni siya Mr. and Mrs. pud siya. Daghan na siya pag kuan ba tusok para udi mabuhi ang isa mabuhi ag kana ba. Yan na pud dari dia. Na gamay pa gali siya guys ning buwak na. So makahappy jud siya kay gamay pa kaado siya pero buwak na. So mana makabaligja jud tag mga ingani guys makahalin ta. Pwede ra man hani siya i-post sa Facebook na anay mo palit dana. Diya sini ko sa joban sa darig pangwan. Kani siya gikan man ni sa juta diya ang giibot. Wala ingana na siya. Jagahang puti guys mora jud ni siya sa kay daghan kadto kog mga gipangkuha nga puti di man jud mabuhi apa na siyang balhinon og kanang maadyo nga kaang ba para kuan siya kanang maka dake ja kana halos tanan mga bumbil na siya guys kay nanang buwak na po ni siya kanang uso jud ng bumbil kay mo lagi tag init mora ni mo laho tay sa init agaban nang ipadaplin dari guys kay ja nam koy bagong gibalhin na kay dito manis ka ang kuan han pamutangan og bato para di siya matandog kuan siya orange orange na siya ja sa mong pakit dari sa kuan pali ko naka prepare diha guys kay grabe lagi kanang di ta pwede mo biglaon ni atang lawas kay kuan lagi kanang diyan na anay sa siya guys yellow. Diya, naman juga kay wa pa siya mamatay ni yung umigas ra ba. Yung puti siya na para na siyang balhinan og kaang. Yung umigas. Puti. Ikan pa na siyang igagaw sa buwal-buwal. Puti siya color nga. Kani kay pink man nga ko ano ay orange. Kaling ko ganahan ko dani guys kay halag arang lugada na si Jas nakaatubang sa init di siya ma laos di siya dugay ba na dugay siya so ning libot ra po ko dari guys kay malaki na wala tay ganap ron kanang kani siya
required yun ni nga ipatanim ni. Ito mga gipang ubo mo ni sa lagundi. So dako na ka dun sa punuan na hana sang gipadako para mulandong daring dapita. Yan apog ko ingani guys na timbuwak man gud ron guys kay malagi na ko anon kanang Flores de Mayo. Say pangaonis mga bata para doon sa kapilya o mag-flores dya. Asa po ni ipakita ning kuan ang kanbiri na grabing ka daghang kasug bunga. So nihapit sa lumang ko dari guys kay tantaon maligo ko sa dagat para kuan. Kaso lang nalay ko kataw-kataw di siguro ko maligo kay basi sa dagat ni Agi kataw-kataw sang liig. Nasang kalawasan jarang kainit sa nga tanan wag paminaw ni orang kay init. Na ano matay na kanang avocado. Para man tanan sang gibubuan maulian pa baka na. Ano sang gibubuan. Kanihang kuan kanang karnaba na dako na ra ba? Karnaba ni siya guys. Duha ni siya kapunuan na ara na sang gibutang sa utlanan. Kani guys nakaila mo dani kanang tambaw ni siya ni kanang bubunga sa ingani sa ingana ni siya. Basta daghang kadto mga adto dani kay tambaw ni. Kaning dahon na tambaw ni sa mga hubag na. Kananan dako nagahang buongon guys. Kato mga nakasubaybay sa akong vlog nga nagkaon kog buongon nga gikan og Davao. Mao na ni siya na laki na. Basta laman jud magkugi laman jud ta guys makapamunga jud ta. Diya kaniyang pasyon na nangasunog naman niyang pasyon. Pero naa na sa bunga. Ya, nahinog na gani Puro dili jud pareha sa una bitaw nga daghana ka jud bunga murag wa jud sa kadto makabunga ron kay init. Kinay daghang kadto sa mga buwak pero mga matay man. Yung mga buwak mga matay Di mo dadyon ba na Kaniyang kamunggay ang kanisang hinahinadyan og bukbuk kay aguban nga matay na maduli kay na nabuhi pa. Wala siya guys mga passion fruit na jagahan itong mga kamatis guys na nang giniwang panambutangan og mga organized mga patambok nga kuan. Niwang siya guys sa ilawom na sa upo og kuan. Diyan mo ito gibuhat ni Nicole dari guys kanang diyan gi tanong magka ng mga palayan sa diyan upo. Nakang talbo sa kamuti na. Nanas danti dari guys kabay-bay di Nasilong siya dari sila sa passion fruit. Naman lagi guys grabe juga. Ala na butterfly nga dato. Kani siya guys kanang gi-require din sa agriculture nga ipatanom mo ni siya ahos-ahos kay aron kuno ang mo ni mo iwas sa mga di ba ning gawas ro ng mga has. Murang gud ni siya ahos, murang mahadlok siguro ang has dana. Basta gipatanom mi danig tag 5 kapunuan, sobra na kami 1 2 3 4. Sobra na haron na sang ipalibot danis ko ano mo. Kuan na kanang muuwan na kay arang inita pa jud guys. Nga matay na tanom sa kainit. Nagahagaling malbiri taas na pud. Sige gihangat ko. Katil na po niyang liig. Basta panington ko makataw. Mabisi na po ito guys kay malagi na nanapin mo yung trabaho. Basig mga Lunes. Salamat di kadyo ko ni Mambi. Shout out po ko ni Sis Ansan Blanton. Sis Jackie. Diya sa UC kuan Ma'am Bitani Scubia diya sa Amerika. Hala na lagi yung tubo sa kani si Jao. Shout out ninyong tanan guys. Salamat sa inyong pag subaybay o salamat sa inyong paglantaw na niyang vlog bisan og kanang
wala na may makatunan. Naining terek naining terek unsa ka ni siya. Kani ka-remember na niyo sa niyang sida na. Dako na ra ba? Diya, salamat kadyo ko ni Ma'am B. Siyang always nga pag-support namo guys kanang tagsaritaw nga ingana bitaw nga mutabang og ingana kadako ang halaga. Pahimuan tag bay ba. Patauran tag tubig. Ang tubig di guys wa pa makaari ang mga taga busko. So mga ang vlog guys kanang mamahaw sa ta kay mo. Sorry ko ron og ice candy guys. Kay des ni agi sini kulo may naghatod dadto ice candy dya. Mas nindot man jud guys og ako'y mo suroy kay mahurot bitawon dya og imo ato ra ibutang dadto di man matagad kay nabot sila yung mga paninda. Mas nindot jud ang ako'y imo suroy kay manawag man ko. Sa guys mo to ang ipakita guys na asang mga tanom kuan di pa ko totally jig nga nang okay ang lawas dya daghang nanubos akong kuan og kanang mga katukat namasag kanang na kanang mamuwa siya ba yung kamuton kuan di siya kanang murag sa kainit pa si mong lawas dya nang gawas nasa ang likod daghan kadto guys manang di ko makatugog kanang kuan kanang katuh kanang init kadto imong lawas ba nga arang kakatuh daghan kadto na ngani sila guys mura sag manguhit kuhit bas ka katuh manawa ko nakaedit ka abi guys kanang lit na ko kanunay mo upload kay aghang mata di pa kaadyo kuan sa cellphone kay labad pa kanang di pa kadyo kanang okay ko ron guys mo lakaw man ko kay sorry ko na lang kuan sobrang ice candy kay des ni agi guys gihatod man to ni Nicole dito sa briefing ya mas maadyo man jud kanang ako mo suroy kay mahurot jud dadon ba ja paabot dito guys kay mga kuan palagi ni trabaho mga semana pa may bawaan rin ni karong Sabado guys so maka duty ba sila sa Robin amo tong gina nga balag mo duty sila og Domingo pero adlaw lang ang pahuway ng Domingo guys laban ng yapon ko guys kay grabe ko nang grabe dyan kakatuon dyan palit din ko ganang skin oil kay basig mawara ni katong paras kang papaidi ba sa mga kainit ani ako guys sa mga kainit ni ha mamagod sag init pa yung paminawon daghan ka jud siya gahapon nagikamot guys mura na siya kanang makuha din pero haram na siyang ingalain kay mga samad na og kanang haram siyang gitampalan og tawil ba nga nainin ni tubig daghan ta ko buhaton guys kay murag agahang mga garden dadto para dali ma asikaso murag mo back out siguro ko sa kuntis kay di lalim mo yan magkasakit ta ba na pilaray premium dya magkasakit ta mahal ka dyan magpa-laboratory mahal ka dyan magpa-check up pero na i-bring check up ugma guys magpatanaw na ni insani allergy ha ugma to na kang libre 17 17 ugma katuwa ay mga liog mura na sa ganang hait imong kawiran ba
Pero kani guys, kay ba ko dani ngani ko basta og kilantan ko mga pila ka adlaw na manggawas ang lawas kay ngani. Mga kataw-kataw. Tulog mo na si papa nimo. Ayaw hilabti. Amo cute nga hani oh. Tulog yung papa, ayaw hilabti mong papa. Isa mabug ka nang uwag. Pareho ra bang naong duha oh. Disa ka nang uwag man. Mayayay man si mama. Mayayay man si mama. Oh, honey. Ayaw hilabtis papa, honey. Ay, pareho ra mo oh. Liwat yung kayo kasi muhang papa ha. Si honey magoy papa ani guys. Ay si Dante ang papa ni honey. Na, wala pa na muna paliti og hukot sa liog na. Luguya naman namong baby ay. Di na siguro nato na huktanak. Ligo na honey. Ligo honey. Ay hilabtis papa. Tulog mo duha na. Tulog lang mo duha ni papa ha. Ana sandig lang. Tuh silang duha guys. Yaman ang danti kutuhi si Hani nila. Kay basig ni kuto si Hani dali. Kutuhi. Kutuhi. Ano yan magulang sa kutuhan. Kutuhi ha. Kanawa ko litang ikutuhan ko. Taro nga po ni mong lawas danti kay lisod po kag pagkuto ana. Kada na silang duha guys kay diyan ang kutuhan si Hani. Kutuhi Hani la. Kutuhi Hani danti. Papa. Thank you. Ano mo na siya oh. Salamat. Soon may vlogger tino sa buwan. I want ice candy. Right now. Mangga. Buko pandan. Naman ko'y 20 pa lima. Parisan ni mong manok. Magkita ko Kino ko ni sukle. Manuhak. Manok kuno manok. Pero nga, always nga mapalit. Sa Amerika jud ni. Sa Amerika po na. Bagay, Amerika. So gamay na laman ni si Jao. Kani hapuno kay na. So gamay na lang. Chocolate? Kanila ko. Nagkala pa? Kamay na lang ni. Kamurang duha lagi asa mo uban. Mingo. Og tabagan ra. Dito bitaw ko briefing kay nakoy guys.